What's up, mga meg? So last time, gitudloan tamo usaon paghimog guys. So hello guys, tudloan tamo maghimog guys. Una, dapat maghinaw ka daan. Dapat limpyo ang imong konsensya na wala ka ng daot sa mga amin. In fairness, ubay-ubay sa dang nalingaw. Ayot! Huwag na makakita na kung ano dayon nakahimo na kag-ice dahil. Anyways, thank you so much guys sa inyong paghatag og time nga mo view sa mong vlogs. Labi na sa mga nag-reacts, nag-comments, o nag-share. Most especially sa mga nag-subscribe sa YouTube channel ni Mama Tinchang. Para sa mga ginahan pa makakita sa mga vlogs and funny videos, subscribe mo sa mga channel mga meg. Ay fairness, daghang panahon mag-edit ako mamshi. Nalulunggit siya sa mga edit-edit mga meg. May mga day! So right now, lahat na po niya among ganap diring dapit. So lisod man, sige lang taghimong guys. Nahagard kitag mga now. So i-orient po siguro tamo kung saon pag make-up no? Api pa lang! Kailangan gwapa sa siguro tapermi no? Para dili na mo biyaan. Pero da, kasi kung saon pa ninyo pagwapa, kung dili jud siya magpuntinto, ilisad magyapon ka. Sige, bitaw, kung di ka. Kung magpagwapa na lang ta, para sa atong kagulingon, dili sa mga tao nga mga naw na mamurag bulingon. So without further ado, ato nang sugdan mga meg. So first and foremost, magutang tagmong sa atong face. Lisod pug dry kay tag face. Maikog ang nail ninyo. Asa siya iput. So mga meg, gamit tag water eraser. May pa ang pores pwede ma-erase. Pero ang kasakit nga iyang gihatag nimo, but imbis undangan, kidugangan. Pilitin mo ayusin to, ayoko na sa piling mo. Di ay akong mama. Mag-long last daw ang makeup. If mag-post ka ani, may pa ang makeup magdugay. Inyong relasyon, sus! Isang linggong pag-ibig, maining na papin. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din. Naiuban, maptag pila ka tulad nga kidagayon. Pero ang ending, buwag raman na sad gihapon. Kung di rin tayo sa huli, So next, mag-apply na tag-foundation. Ayaw lang good palabi. Wala ka din nag-celebrate ng foundation day. Sunod, mag-apply na tag-face powder. So, ana lang. Wa ko na hunahunaan banat. So, mulaban na dahil sa pangilay, no? Dapat nangilay juga te. Di ta manag-in ni Mona Lisa. Kay ato apod ning crepe. Sulaban, ning anak kadali ang pagkilay. Sama kadali sa panahon nga bag-o pagani mo nagbuwag. Nag-post na dayon sila first man sa siyang bag-ong uyab. patuloy lang sa buhay ko, limutin ang pag-ibig mo at di na babalik. Next, mag-eyeshadow ta mga day. Mas layo ang light ra nga color. Ayaw pag dark. Dapat mo kalma lang tanong. So now, let's put liquid eyeliner. O diba English? Abi pa lang, maka-English yata og mahubog. Pero na ay kontra. So ay na to sa blush ng mga day. Kalma nang gihapon ta. Ayaw kayo baga. Sama ka baga siyang now. Makibinangan ra ka. Pagka kay ka face mo, face
Pinanacho-nacho lang ba? Nacho lang ba? Wala kagisagpa sa kamakuuran. Nga dili mo para sa usag-usa. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama. So, lastly, Char, napay last. nga, ninto usad kasi ang drama. Nga ikaw na ang lasing ababay. Higugmaon niya? Igit! Kipaasara ka! Bitaw guys, mag-lipstick na ta. Dapat dili bulapas ha? Dili bulapas ha? Dili bulapas ha? Sa? Kung feeling mo nasakto na, hunungan na. Ayaw padayon sa tao. Sobra-sobra na ang pagpasakit sa imuha. Respeto pod siguro sa atong sabi. Mabuti nang mag-isa nang makilala ko muna ang sarili So guys, thanks for watching.